Samtang mga kapuso, gipasiga na ang makahinganghang Magical Christmas Village sa lungsod sa Kabakan, Cotabato. Atong suruyon, pinagi sa report ni Tony Humamil. 3, 2, 1. Kung buot ninyo ang usa ka Magical Christmas, dili na kinahanglang moadto pa sa laing nasod kay sa Kabakan, Cotabato. Ma-experience na kini karong Kapaskuhan. Kana ang bagong atraksyon karon sa Municipal Compound sa Kabakan. Human gipasiga ang ilang Magical Christmas Village. Dagsagayod ang mga misaksi. #feeling blessed sab ang ubang residente sa Kabakan sa regalong grocery items nga gipanghatag sa LGU. Highlight sab ato sa lighting ceremony ang mga mascot sa mga sikat nga character. Ug aron makompleto ang magical experience, duna pay pa fireworks display. Unlad! Kabakan! Duna say food park alang sa mga bisita. Abli matagadlaw og libre sa publiko ang Christmas Village. Samtang magsugod ang pagpasiga niini alas 6 hangtod alas 10 sa gabi, kutob December 31 karong tuiga. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.